Na-recover na sa mga sakop sa Police Station 4 sa Lapu-Lapu City Police Office ang bike ug ang chainsaw nga gikatahong gikawat niadtong Okubre 4 o gipa-blotter sa Criminology student sa naasuyng police station uban sa iyang agawon. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga na-recover kini gikan sa usa ka 20 anyos nga lalaki nga molupyo raw sab sa barangay Marigondon. Apan kay wa na kini masulod sa hot pursuit operation, ipasaka ang kaso ubos sa regular filing. Apan gibutyag ni Torres nga base sa investigasyon nga gihimo sa Police Station 4, wala ilang bigit sa suspect ang criminology student nga mao'y caretaker sa panimay sa nga iyang gikawatan. Sa pakutlo ning balita, wala pa makaduso og kasong kriminal ug administratiba ang pamilya sa criminology student batok sa duha ka mga personnel sa Police Station 4 nga gikatahong nimaltrato kaniya. Initially, wala ko siya ni-declare nga kaila sila. Di ko na sila kaila dahil as alleged, wala ko na kalambigitan itong criminology student sa pagkuha sa bike. Siya lang? Siya ko na.